99 ka mga displaced workers sa Lapu-Lapu City ni Antong Tuig 2022 hangtod sa 2023 ang nakapahimulos sa livelihood program sa Department of Labor and Employment Region 7. 92 kanila mga mural o local artists nga mga sakop sa Mactan Artist Guild samtang 96 kanila mga retrenched workers nga mipili nga magsugod sa ginagmayng negosyo sama sa sari-sari store, nigo cards, bugasan o uban pa. Matago sa kanila nakadawahan og livelihood package nga mabalor sa 25,000 pesos ngadto sa 30,000 pesos. 2.4 million pesos ang gigahin sa DOLE 7 alang nini pinagi sa CSWDO Lapu-Lapu City.